Uy, ito ni kunin. Uy! Uy! Uy, asam ka? Asam ka? Ngari ko sa kong kalubian. Lubian nga, adik ka nga, kumatan ka nga. Ganon yung kung gapos nga ako may tag-iya diri. Asa, So sir asa, yung diri sa kong kalubian Na? kaya ako ning parbis. Kanang naw nga. Tag-iani mo? Sa Oh. adik, kawatan kag naw. Tang bitaw nga ako tag-iya Kaadik diri. ni mo og nang bisag wanted ka ni ari lang kagi ar mga wat. Oh, hello boss. Brosyo. Kumusta naman ang akong ibilin si mo? Oh, okay raman boss. Mga nabi ko rin ako na parbis akong lubida kay matay murag apikihan ko rin. May noon. Mga sa oras boss. Mga nabi ko rin udto siguro. Sige, okay boss, okay boss. Oh, big mangga rin. Udah, mga ta. Ta, ang di. Ta. Mga ta kami na. Alami, oy. Dali, sak ada yun, dali ba? Na. Dali, Di ta nakatkaton oy mga taga ko nya ta. unsaon dito na pagbuhat. Labayon. Uy, unsa man dire? Mangwa lagi tamig mangga. Ha? Mangwa tamig mangga ba? Wa mo trabaho ron? Wala biya. Ano naman? Kuan, kanang ang akong boss ba? Tagiya atong kuan dito, lubian. Wari, karon. Nya, gusto ra ko mangita ko og akong suhulan pabantayan ako dito ba kay bisig. Maabot si boss o nya. May usa barong kawat, nya og pangawaton ng lobe. Saban ko. Ay, wa man kami trabaho di. Suhulan ta mo. Pabantayan ako to sa utlanan ba? Pila po kuya? Pila po? Ay, ikabot ni boss lang. Sige. Ikabot ni boss. Okay, magparbis sa lubi. Mo siguro diri no. Basin kita ka makalubian. Mao siguro ni dire. Ta, oy. Mo ni diri. Ari, mo siguro ni diri pabantay na. Na may mga lubi oh. Ara ka, dagang mga lubi. Ara ka rito. Ug layo mo sa repos-posan niya to. Oh, kiniingon ra ba to siya og nay mga wat ki atong kanandakpon. Aw, ug naga ni mo sud ari ron nga. Murag guba gili okay. Oh, daghan kig mga puspusan og sa kainan ni. Murag kuwang pa ni silang liog. Mo dapat mag-alirututan ba? Oh. Bantay taray kay araka magkakwarta na ra bataan ni kay ingon to siya nga abot to kuno sa iyang bus. Yang bus basig milyonaryo ba? Mo gali. Nay Nay maabot diri. Lunggi gili og. Uy, kijam na. Patay bro. Kawatan na kay adik mo na. Watan kaya. Uy! Ako dyan magira! Hoy, basig magsuyok na buang mga di na mga wat. Uy! Ito ni kunin! Uy! Uy! Hoy, asam ka? Asam ka? Ngari ko sa kong kalubian. Lubian nga, adik ka nga, kumatan ka nga. Ganon yung kung gapos nga ako may tag-iya diri. So Asa, sir asa, yung diri sa kong kalubian kaya Na? ako ning parbis. Kanang naw nga. Tag-iani mo? Sa Oh. adik, kawatan kag naw. Tang bitaw nga ako tag-iya Kaadik diri. ni mo og nang bisag wanted ka ni ari lang kagi ar mga wat. Para Dili ingari gani ko kay ako ko ning kalubian diri. pagpaibaw na lang kay para makakwarta mo sa kuan ba. Luwag Ay, na. jugluwag kay Mabali dyan na imong liog dyan. Waton Luwag ka. waton na pasugos to kay natin na kawatan. Bubog na. Amo Kawatan mo to. Kawatan. Kuwatan? Oh. Ay sa mo. Kaila mo ko ani. Ngaw nga. Kawatan mo bus. Ayo bus. Hala boss. Sorry boss. Manong bus? Sorry, boss. Manong bus? Manong bus? Di diri ka re. Mga man ni akong boss.